Maing buntag sa tanan, mga igsuon, labi na ang mga utangan. Bitaw. Ebanghelyo mga naghisgot sa utang nga angay yung bayran, no? O kung dili makabayad, pasayloon, no? Papason, unya mao na nga mao ni ang usa sa mga importante nga mensahe karon sa atong mga pagbasa, mga igsuon. Kabahin sa oldo ang example ang sambingay nagisgot sa utang, no, sa usa ka sulugoon ngadto sa kaagalon unya naningil na husay na unya kay wa may makadiman makabayad gipasaylo gipapas unya unsa man ning sulugoon nga di man kay bawas sa pasaylo, no, sa iyang isig ka sulugoon nga nakautang lag pipila ka pesos mao na nga nisumbalik. Kaangayan lang yun, no justice o ang gugma magkuyog yun makaigsunan. So ato ning pamalandungan karon. Sayod ta no mga pila ka bulan o matuig na gali sukad nga ang Santo Papa di man ibag-ugod kining kampanya karon sa Santo Papa kining iyang awhag nato nga di lang kita magbinagsa, no, di lang kita gitawag nato muraba og magkabahin-bahin ning atong panaw sa pagtuo ang yang awhag nga kinahanglan magkuptanay kita, no, kinahanglan nga do na tay gitawag og harmony, do na unity diha sa ato nga pagpanaw isip usa ka simbahan. So ako lang ning gi-preach ko nga atong hunahuna kaning awhag Santo Papa nga di bag-o kun dili mao gini ang pangandos tong Ginoo nga magpanaw ta nga hiniusa, magtinabagay sa usag-usa o magpakabana gyud unsa man ang mga gitawag nato unsay panginahanglan o unsay mga mubabag niini maghiniusas ta pagbuntog ni mga kaigsunan, no dili ta mag-individual lang magbinagsa kundi hiniusa isip usa ka tilingban, isip usa ka pamilya, isip usa ka simbahan. So kang usbon ako lang ning gipresko kay daghang kay mga babag niini. No, kagahapon bitaw dito ko sa Talaga, gawas nga namirma ko dito, nagmisa po ko misa nobena sa ilang pagpangandam sa kapistahan ni Santo Tomas de Villanueva. Usas sa ilang gitawag nindo kay nga panglantaw, no, of course sibo po ni sa panglantaw sa simbahan o sa parokya nga nindot kayo ang matawag nato nga ang pagtuo gani subay kini sa awhag po ni Santiago nga kaning pagtuo makaigsunan tinuod, no, di man ni siya makita mo na kinahanglan gyud nga dunay konkretong pagpadayag niini, no, mao kana, no, nga ang pagtuo nga way buhat patay gyud unya nindot kayo kay diha sa pagpadayag ila gyud gipakita o kining unity, kining harmony, of course, sa atong pagpakita po sa atong gimbuhaton. So ako tong gi-pick up nga nini mga butanga daghan kay mga babag usa niini kana bang do na magimatag karug unya magbingkil-bingkil, di ba? Suma kani kapunungan nya karon dinhi unsa man mga pundok-pundok dili lang between sa mga kapunungan, between among sa mga members yun, no? Doon ay mga paggitawag doon naagin na sa mga diferensya kay matud patawhanon man gyud ta. So mataganugunya doon tay kapakyasan, doon ay kakulangan. So usas sa mabutang karon labi na sa sa pagbasa, unang pagbasa kan sa Sirak o sa Ebanghelyo, mao ni siya ang antidote, no, kay labi na kon diha sa pagbingkil-bingkil, grabe matandog yun ang garbo mga igsuon. Mao na ang peligro yun. Nga imbis nga naa sa kayusahan, tingali magkapundok-pundok apan makita ninyo nga inig meeting, no, sa primero lugar na apakay open makita pa kayo. Sa sunod meeting to mutago na sa dito sa poste. No? Mutambong manggani apan magtago-tago. Apan ang gagrabe gyud kan di na gyud mo tambong. Kanang di na gyud mo attend, di na gyud mo appeal. So mao ni mga gitag konkreto gyud nga sitwasyon diin kun
matando gani no ang gitawag nato ang diha sa kahimtang. Mao kini ang auhag karon. Mo kini ang auhag karon sa mga pagbasa. Unang pagbasa nga kun although kini pagbingkil-bingkil usay mo sa personal kay minitaat trabaho lang niha dili ni personalan apan pagkatinuod gyud mulungtad mo dagay-day ko na nga mapersonalan. Unya mao lagi na siya makaigsunan kung matandong na atong garbo. Kung kita masiluan ang ato dayon nga reaksyon mao dayon ang pagdumot o pagpanimalos. So mao ni no ang nakita nako gali no labi na sa mga diha sa atong kaugalingon no kami makapareha ning kamot gyud ta o kami nga naa gyud ipahimutan gyud ang kayusahan bisan pa man matagurong niya hadlaon ta sa mga pagsuway. So mao kini ang dako nga pagpahinumdom kadto makaigsunan. O tingaling uban miingon nga ngano man laging gisilutan man sa agalon kini mong sulugon wa mo pasaylo usay maato ni ma-misunderstood o di na to masabtan which actually dili ni gikan sa agalon kundi konsekwensya ni salihok ni atong usa ka sulugoon. Kay mo man kini kuno magpasaylo mga igsoon magpasaylo ta kung kita mapasayloon atong gikwaan og babag ang dalan padungstong kasing-kasing aron kining wa magilain ning pagpasaylo sa rason gugma man gyud, di ba? Atong gihumok ang dalan, atong gikuha ang mga babag sa agianan aron kini musuyop kanato. Ug ato ni nga matagamtam ug mao na nga ang pagpasaylo ato mapadangat. Kana kunong pagdumot kanang kayugot ug kalagot, paghandom ug panimahos mao nay paggahi no pagharden sa tong kasing-kasing ug kitay naghimo ni dili ang Ginoo naghimo ni ini kundi kita mismo naghimo og babag aron tungod niini dili gyud makalusot ug di makaagi ang gugma sa Ginoo ug usa nini ang produkto sa gugma sa Ginoo ang pagpasaylo. Mao na usa tong hunahunahon makaigsoon kung magpabilin pa sa katigas tong kasing-kasing ug dili pagbuot sa Ginoo ato ning kabubuton niya ang Ginoo dili man mamugos di man siya mo break in sa atong kasing-kasing iya mang paabuton nga kita although from time to time pahinumduman kita sa makaron ni mga mao bitaw sa pagpunupor sa maning santos nga misa di ba magsugod kita sa pagpasaylo ay di ba ug siguro kanang naa pa sa kahimtang na sa kalagot kay do na mo mga of course nakasilo kaninyo. Sulti kung bakakon ko, nga niya mo din mahimutang mo. No? Sulti nga bakakon ko, nga mahimutang mo dinhi, nga nagsimba mo, unya di ay ang inyong kasing-kasing puno diha no sa kayugot ug kalagot. Kay nga naman, doon na mo'y kontra, no doon na may makaaway. Mao na di mo mahimutang. So mao bitaw na, nga miingon nga kung ikaw padong sa, of course, sa gospel account, nga doon na kay gikabingkil-bingkil niya magdakag halaran ato sa halaran sa imong offer no na kang naade kay ko na kay gitawag nga sanay kaaway ko kontra ibili ng imong halad oy adto atong tawo nga imong sanay nga imong gigabingkil paghiuli una unya balik ini kahuman niya na aron nindot kayo ang imong pag-offer makaigsunan kada bitaw tingulo personal nga struggle. Mabitaw na nga ang Ginoo nagbilin gyud nato og pagkumpisal kay kining atong pagpagawas god no kini atong relasyon sa gitawag nato sa atong sigkaingon projection mangguni ang pagpadayag mangguni no sa unsay atong struggles tong kaugalingon unsay atong pagpaningkamot no unsa gyud kining gitawag kagubot o gubot sa atong kaugalingon nga kinahanglan nga ma-reconcile ni kay sumagod kagahapon ang unang ang Ebanghelyo ng gisgot man nga ang maayo nga kahoy mamungag maayo apan ang dautan nga kahoy mamungag maayo kundi dautan mao na nga we cannot give what we don't have so tinuod man gini kay di pa matahingpit gud mga igsuon ang atong struggle to reconcile within us no naa man ang pagpaningkamot nato nga usa nini pagtambal na ang sakramento sa pagkumpisal.
Gani bisag dili mga sa apan kay dili manggutanan muna ato i-distinguish nga dili tanan nga gitawag nato dautan sala. Apan ang tanang sala dautan. No, not all evil are sins, but all sins are evil. Mao na nga doon ay mga panahon nga mahana mas kumpisalan, dili mga sa ang inyong kumpisal, kundi ang mga kadautan nga inyong yun, no? Pananglitan. Dili man sa kung kita'y awayon, God? Dili ba? Sa ba na itong awayon ta? Saan na sa nag-away? Apan kasagaran muna, pananglitan. Monsignor, akong bana, palahubog kayo. Di man ikay palahubog. Apan, dili na may nga sitwasyon sa panimalay, kaya mapiktado man. Kung kuwanda, bisyoso kaayo. So, ang atong struggle, ang atong pagpaningkamot nga ma-reconcile ta, although naatay usa ka butang nga isyu nga ato nga ma-address, ma-reconcile na siya, pan naapaglain na sad nga issues na ato sad ang i-address. Ug mao ni ang proseso kinabuhi nato, pagpaningkamot. Mao na nga once matawag nato nga we befriend no sa atong kaugalingon. Mo ginay sinugdanan pagbuswak matawag nato nga kita di ay mamahimpod nga higala sa atong isig kaingon. Kay nga naman, ato namang gihigala o atong gitame atong kaugalingon in spite and despite sa atong mga shortcomings. Una, dawato nato nga doon na tayo diferensya. Dawato nato ang makasasala ta. Otherwise, kung dili, wala ta magkaya sa Ginoo, kay perfect naman ta. Hindi mo ganito yung pag-anhi dinhi, aron makareconcile ta. So, makaigsunan, usasad kahangawa nato kay kanabang bisag mo under ko ta mga proseso ni ini, mga seminars. May ingon to, nagkagrabe man ang tentasyon. No? Magpadol ta sa Ginoo, grabe sa pagdirasyawa nato. Magkamon ko tadaan, we should be aware of that situation aron mahimot nga mag-address ng mga butanga. Kaya kung husband, once di nato na ato nang i-ignore, daghan kang apektado. Panimalay. Even sa atong pag involved labi na sa atong palibot, mga extracurricular nato nga mga activities. Apektado gina siya once nga di nato ni siya manang pag-address makaigsuunan. So para nako ang importante ang hagit karon sa mga pagbasa. First, we should be forgiving first sa atong kaugalingon. Atong amiguhon, atong pasayloon, ug diha sahi naman no kung moingon ta nga moy akong gibuhat sung kaugalingon sa ato pa kaya nako ipanghatag di sa uban akong i-share kay mao man kini ang lihok sa gugma, mao man kini ang lihok no sa pasaylo sa Ginoo nga gipaambit kanako. And many times ako personally tintalon gyud labi pagpasaylo. May mtong una, makaigsuran kay kaning confessional box, di mato makita ang magpadoong ni mong kumbisal. Karon face-to-face naman, iniglingi na ko, kining bayanan, siglibak na ko ay, nay, muduol ni ron. Ang tentasyon na ko, di na ko tagag-absolusyon, sinawayon, kini, di bakira, kini, sa panadiha. Di ba tentasyon? Apan, remember, I am an instrument, bisag dili ko takos, of the forgiving love of God and the loving forgiveness through the sacrament of penance. And by all means, I should be convinced, by all means, no? Nga sa akong kakulangan, instrumento ko. Nga ang gugma sa Ginoo, mapadayag. O kining gugma sa Ginoo, ako makarealize nga after all, ako'y unang gipasaylo niya. Mao ni, no? Mga tentasyon sa kinabuhi itong makaigsapan, mao gini ang dagan. Dili ni kondisyon, kundi mao gini ang flow. O makaingon mong kondisyon, after all, mao niya makaluwas nato makaigsunan o mao gina siya ato nga ipahimutang. So, mao ni ang sa kapagpahinumdom. O gani ang ikaduhang pagbasa si San Pablo, kung ato ning mapadayag, hinumduman nato nga atong gibuhaton, ang atong ipagawas, no? Nga ato kining kapagabuhaton tungod og alang kang Kristo. We do all things for Christ. No, kasi man ang pundasyon. Siya man ang nagpadangat niini. Gipaambit kini kanato, aron kining maong gipaambit kanato, tagsa-tagsa kanato kay bawsad nga mo padagan, mo paambit, mo padagayday. Aron diha ning atong panaw sa pagtuo,
Patagkarugon niya pagatintalon pata, apan nahambin nato kining pagkamapasay luon, pagkanindot kay taliwa sa mga pagsuway, naagi kahiusahan. Naaksan usbon, patagkarugon niya, suwayon gina siya. Apan dili ni paglisod-lisod ka nato, kundi pagbaid, aron mahait, pag-ayag, aron mapinuta, aron diha. Sa itong pagkamakanunayon, nga maong ato nga sakyanan, muabutas itong destinasyon nga mao ang kahingpitan. So ni Santos nga misa at ang mga struggle ato sa kinabuhi atong i-lift up. No, ang atong pagpaningkamot gitanaw sa Dios, tagaan kita niya igong grasya aron atong ma-overcome og sa atong pagsinati nini. Nindot kay atong kini mapaambit sa atong isig kaingon. Amen. Manindog palihog.